Hawa dami. Salamat. Naabot na din package ni Joy Joy. Salamat Ate As sa imong gipadala kay Joy Joy. So di ana ang package nila. Kinsam din nagpadala ni day. So naabot na, so si Untim ang nag-receive. Ya wala si Joy Joy diri kay tuwa sa eskwela ni Loyloy kay unsay ko ni Loyloy gani recognition din no. Unsa man? As a graduate. Graduation. Nara. Hello guys, maayong gabi. So karon di ay mag unboxing ni sa among package ay sa among nag-abot nga package from USA. Tugoy, excited gid kay sa li. So kani akong duha ganyan gini siya pangapura. Ya bag-o pa man mi nag-abot. Pangapura na siya nga ablihon na kuno kay tan-aw sila sa sulod dala na guys. Unya excited na mo dani dili pa. Salamat ate from USA. Ala naguna-una lagi siya. Salamat ate from Excited ba mo dani unsay sulod dani? Yeah. Ha? Excited kay me. Ala excited kay mi. Excited ay kay mo. So ato ning ablihon. Ato ning ablihon no sa daghan king salamat. Daghan king salamat ate no. Ang kuan ni ate is katapusan pa sa mi. So ni 3 to 4 months. So ni abot karon. So daghan kayong salamat no sa tanan-tanan ninyong support nako ug daghan po jud kayong salamat ate sa imuhang mga blessings na imuhang gi-share namo. Ug sa nimo pud Kuya Robert, daghan po kayong salamat sa walang sawang support nimo kay ate ug sa amo pud supportive pud kay kani ate nga kami pud Ikaw si Mama Dan, excited. daghan po kayong salamat ya nga kana ang sa imo pong pagsuporta nimo sa ni ate nga mag-share ng blessings diri namo. So daghan po kayong salamat. So ato na ning ablihon kay ganina lagi kini siya. Ato na Naya ning ma kasi maglakos. ablihon. Masama rin malong. Palapos kayo na. Isa. Ingat na sa iyo. Okay. Tididing! Ugma ko ng tanig abrihan. Kanina mo nakuitan. Look, Kanina mo eh. buot rin kaloy di man kunin. Ang awo. Double eh. Dama naman kayo. Gigi pa. Ate, Doon kita. Excited. Dala mo pero ubos. Kamu timuloy? Excited na kari ko dai. excited na kay kaday. Okay. Ay. Kosa. Jackie. So hawa sa mo dala. Dito mo isbog. Bug kuya. Excited bagi kini mga bataan na oy. So ang first is tididing. Hindi. Hala ka. Na Jackie. Sus ko. Jackie. Ay ma. Ha? Mut kayo. Umot kayo. Gikan gid sa gawas. Agoy, gikan gid sa gawas. Di, pasalamat ni Ate B. Salamat ate from USA. Agoy, bunsoy. Hala, first is bunsoy. Alin dali soy. Pata. So, Wash. dinhi, dito ka soy. Dito ka harapin. Bunsoy first guys. Dili, agi. First si Kuya Bunsoy mo da. Ikon, Loy. Ana. Ako ang So, kang bunsoy ni. Kang bunsoy ang pormeros.
unsay kasulti nimo soy? Salamat ate sa Di. jacket from USA. Oo pa ba di? Wow, nice kaayo. Wow, hala. Nice jud kaayo. Pwede. Alam mo ko na may zipper. Nice zipper gani. Linis diba? ka. Gikan sa gawas kang kuyan ko ni. Sunod. Kang Kuya Bunsoy. Kurog na na, Loy. Nagkurog na na loy, nagkurog-kurog. Ang duha nga nagatong-atong. Basig ang hindi. Ani, tililing na Nadag. sunod si Loy. Hala Loy. Dali ko kulor gan atong. Loy. Kang Loy na pod ni guys. So ti daghan kayong salamat no. Unsa man siya? Gap so di anak Loy. Tara si Kuya guys na hatagan. Sige Loy. Jacket imuha na. Unsay kasulti? So, dagan kay salamat ti from USA sa jacket. Jacket. How about? Baga ipulit ka. Ako na ako sunod. Agoy ako sunod. Tededeng. Guys. Ala, agay. Tagiya. Agay. Mahumot. Princey. Agoy, tanawad yun. Agoy siya niya. Din. So nice gyapon kay sa nga tanan siya no. Nami kay ni ayo kini yung angin. Ha? Iniguan na ni maglakaw. Ayo sabi, hulat sabi. Iniglakaw ra ni anha dayon ni sulbuton nya dili damo kay Ginoo ko. Kasi talong Dili na ta tulong guys. makapagisdan ni. So unsay ingon bibi? Salamat ate from USA sa jacket. Oy. Mga kuan na gini kayo pero unsay giingon nimo ganina pag abot dani kita tagyan ni? Ate Ate, from USA. di ba ang pag-abot nimo dani? Ingon si Mama Sina. Kan kono Si Facebook me. Sundan? Si Ate As. Si Ate As. Kaming po yan ni Ate As. Daghan gyapon kayong salamat sa tanan gyud nga nag-share ng blessings. Daghan king salamat. How about Hala? Ano JJ? Hala? Kabalo lagi gid si Ate B sa imong sukod. Hala na nice kay naay. Kano. Lagap Oh. gyapon ako ray sa Pros wala. gap. Basaha di. Ha? Bunsoy man gyapon niya. Aw kinsa tiya? Diyon sa isulti ni Ate di. Salamat ate from USA sa jacket. Very good ba kayo? Oy, daghan kayong salamat eh. Na-excited kasi dili pa ko birahon na gid niya. Tededeng kani. Yan eh. Same. Kinsa na tiya? Ay ate. Ate Saysay bakla. Bulog gid. Isa kay ang kuan ko mo ni pangalan na as ang Look kasi. Look. Birthday first. Princess. Agoy. Oy, kadaghan ba kang tata oy? Uy, Princess, daghan kayong salamat. Ati from Princess. USA. Duha na tabo. De, unsa ingon? Salamat ate sa jacket Japon. Dakit Japon. How about Ani? Tubok ako. Uyoy. Elaborate ni na gid. Hala, Britney. apil di si Ate Dani. Britney first na ako ate. Hala, wow. Sigop Sigok kay ni Ate. So daghang kayong salamat na apil din si Britney gihapon. Daghang kayong salamat eh. Sa imuhang ipang-share na mo nga blessing. Si ate. Lagi press sa Come muna. from USA sa kwan masa pangalan ni ate ma. Nakabalo si Ate USA. Ah, Agoy. Kay kabalo na siya kay basta kabalo si Ate kanitan aw man sa vlog. kana. So kani tededing hala. Ayo sa paguna-unawi. Alang iya siguro na kay duha nang iya. Alo noise gyapon kayo di. JJ. Jai Jai. Kuy basahon magid niya kay kabaw naman siya nga dinhi ang pangalan sa Leo. Kuy Leo. Yan di si kwan Mickey Mouse. Hala si Mickey Mouse Ako bi. kay kwan. Kaning gap. Ala.
Si Mickey Dah, Mouse. so dua jay kay duha. Wow, unsa ingon duha-duha na Salamat mo. ate from UAC sa jacket. Oda, mas lagi kayo magkuan ba? Diyos ko me. So Dani na punta. Ala, Di princess. Gamay na. Jay, yalay. Jay. hala, kimuha kailan na gid siya sa pangalan. Ay punahon niya tanaw. Wow, di. Ato isiguon di. Si Bunjay, tindo. Ay unya na. Lunoy, speak ka daw ni Not. Sayang wala na buti sa kuan pero next year pun. Hala ka nice kayo di pakikianak di. Oh, nice kayo oh. Hala ka. Nabi, nabi. Wow, nice kay sa nga tanan di. Salamat ni Ate Bi. Salamat ate from Labi. UAC sa Sumina. Agay sa sinina. Ida ka na iya. So diri na punta guys. Ya tata. Kani. Ay, Ante Bi. Jay. Bibasig ako gyapon na ay sa walang sauta sa yung pangkuan dyan ni. Pasimba. Walay pangalan. Ala na aras. Ay, oo. Paghuwat sa Pang lalaki mo. Bulgar. Luy tanawa sa tuloy basi nakuan na Luy. Expert. Export na. Ijay kay. Tahari. Walay pangalan di tindog bide. Eh. We. Kana yan ang Zayza. Unya walay pangalan unya kay nindot man. Anjay din na kay siya ramang kunoy gamay. Di, ala daghan na iya oy di pasalamat ni ate. Salamat ate from UAC. Wow. Tigo mo dabi. Kani. Kani kay ate Saysay. Tara. Zayza. Wala, Jay. Wala, dagan kiti niya. Dagana saya oy. Jay Dek, gyapon. mataas mo. Ala nice kayo na. Sit kayo, Di, Jay. kunya. Pangsimba mo ba? Ala ka. Alam lami niya o kay murag kuan pa niya gamay pero pwede ra ni nato siya tahian kay gamay. Dana o. Di salamat di. Salamat ate from UAC. Da. Pasasaan niya. Pasasaan niya kay iyaman mo'y daghan. Dadang. Yan, ikuan. Ay, iya tata. Saysay. Tara. Britney Spears. Britney Spears. Tingkir man. Naada ni ba? Ay, ya princess manima. Isa. Ay, ya ati day lagi. Kang Britney niya. Ay, oo. Manang Kang Britney ni. Sumpay na sa Ayo. bato. Labagbag ba na Ay, oh, bagay. bagbag na. Tara. Ya ati lagi ma. Pangkuan kit. Bibi no. Ya ati Bibi. pang bulgaw. Daghan king salamat Oh, ti ya, nice ate, juge lagi. pang dalaga. Sa prom. Makakuha na nasa prom. Please, kung kuha. Daghan kayong salamat. Say. Uy. Dali na po ka ba? Uy, wa pa to na smart toy. Pa. 31. Doon man yung mga lagi. May puti na. Ay, lagi. Pantay lagi. Ay, nasigang ko yung buto ng puti. Dili. Pops. Wow. Hala, kal. Ay, kang bururi. Dili man. Juni. Bunsoy. Juni. Luy. Ay, ako din. Lili. Loilo. Wow, basa luy. Kau penti. Wow, nice New kayo. York Nice. City. New York City. Daghan kayong salamat. Salamat Oh, din imong niya. Luy. Dagan salamat sa Sina. Ayo pag Masigukin ako. unya na napansiguon. Sige, sunod. Unya na natapansiguon pag humana o Nay, narito na kani- nila. panguan. Next. Hala, Jayza. binuhusan si Jay niya. Tiya. Buka mo siya kay Wow. gamitan mo kada. Hala, nice kayo na koy. Oh, si Jay mag. Iya nagid nabantayan niya nga ang pangalan diri. Ne iya gid di ay. So, unsa ingon ni ate? Salamat ate from USA. Ah, sunod kanina po. Hala, Jay.
Sa Joy. Asa ha? Ya, tata. Princess? Wow! Hello, jadi Eh. kayu. Look, wow, pagka-noise kayo sa luyo. Oh. Nice king luyo. Nya diri po. Nindot gihapon kayo, depede. Tindog B, please stand up. Let us break. Hala, pagka-nindot, bajud kayo. Salamat sa Di- sandal. Kuan magid oy, sibok magid kayo. Sige. Ako. Sunod. Madagan pa day ako. Sige, sunod. Ala, ang daw. Ala, tanaw na nila ang ano. Joy Joy. Ala, ako'y ginoo ko. Wow! Gak mangguro na. Sige, okay ra na kay at least nga kuan. Ala kang jay gihapon. Grabe. Agi kan. Okay, ingon na sa ating nga ikaw hilak manguga. Unsay iingon? Salamat ate from USA. Basta ni Dajay. Mas pasaan man niya ah. Tigong. Dani na punta. Sinsya na sa akong Kang ubo. tata. Ay, dili. Imuha ko na oy. Tanawa. Walay bata. Princess cute. Dukwit. Ay sa kay nagipang pasinigipang butang dani. Nya yung bantayan na niyo. Di, ang sabi masiguan. Si tatay guro ni. Mutain mo na kita. Oh, iyagid ka no. Tagnaan ko So, daghan kayong salamat sa tanan-tanan. kanina. O kani, lo excited kasi huy, ang imo daghan na ra ba? Hala! Jay Jay. Ala! Pakaila na siya ang pangalan. Lobby. So, man na imo, B. Daghan na sa iya ni Bibi, uy. Wow. Lagok. Ang jay-jay Lagok, gapo lagok. ni. Gap na. Gap. So, maka... Salamat. Di, pasalamat ni Ate Di. Salamat ate from USA. Okay. Pa, ang sunod. Dididid. Lah, Jay Jay. Hello, Loy. Loy-loy. Ano? Tarang kon ma. Same Gap. ka pa na ito. Terereng. Papa. Tididing kuno tididing. De, loy-loy ang nakabutang. Hello. Kabalo gid si Ate Loy dako ka. So daghan kay salamat ti Lards loy-loy. So, thank you, Kate. How about ni Agay. Na. Bunso. Bunsoy? Charot kay Bansoy. Bunsoy, nice gyud punsong. Ganam ko ni sa Hello, mura guys. siya. Charot kay Bansoy. Mura siya ukuan ba kana bitong naa sa Paano bitong init kayo igang ba? Mangligang kanang murag basketball ba? Sige, soy. Salamat ate from USA. Gay, daghan na sila. Pasaan din niya, paspasaan. Paspasaan mo kuno niya. Kani? Dani na punta. Balik ipon ma. Di, lautan awa di. Basa ha. Luy-luy. Luy-luy. Uy, huy. Luy-luy. Ako okay. Loy-loy. Uhuy, mana. Lalo pa rin. Pang-igat Ari niya yung po. bunsoy. Na mama panghuy. Mana mama okay. Digo lang ko ako sila. Panghuy. Dili mana bali mana loy-loy manang giingon ni ate o. Loy-loy. O daghan kayong salamat sa tanan. Pangkuya ga kanaya pon ma. Bantay mo. Gani. Kanang mga po. So kanina po. Kailan na kanang. Ala, murag na ako dani isagis. Katong yatag ni Madam Tutsi. Lah, kang ate bunsoy. Britney. Britney. Yay, Wow, ate. kang ati. Daghang kayong salamat ti. Daghan kayong Maray na sa salamat. nina, Na ako'y gis po dani. Gihatag ni Madam Tutsi ako. Abot asa na sa ulo eh. Madam Tutsi. Sunod. Bang! Hala. Sige na. Stigdig. Hala. Kanais. Labo na yung danat. Ako sa una pala. Lah, naman niya tito ina mama. Si adik. Oy, dili ni ma-okay. Kanigid ni original. Pang-branded. Pang brand. Tanaw ta sa Pangalan. asa ang pangalan. Wala. Pangalan. Ang wala na pangalan ni di sana ko ni ihatag kay mulantaw taong
Asa na asa yan ni ate nasa bulsa guro ni. Because dada siya ko inanit ako sa una. Nerd pang Boy Scout. Nanay bakos daan. Yan, dati ate mga kung nalibugan, maisipan mo niya isan. Yes. Agbasa-basa lagi ka binok. Tore man kinakit Basa. La asa. Ay, asa maninggikan o. Dani, Luy-luy mani ah. Dani, nasig na hagbon ma. Ay sa ha. Ay sa kaya ako ni ko nun. Asa Ay, siya. apak na. Sunod, next. Kanin. Wait sa. Bang! Hala. Ay, isa-isa may bunsoy. Ah, iyan ang suksok. Ay, lagi. Bunsoy o loy-loy. Kaya Imo bonsai loy. color. Imo bunsoy. Nara imo soy. Gisuksok ni ate. Sada kay kuya Sali bonsai dali color. soy. So, nice kayo. Sige, sigot na tayo. Oh, yes. Oh, bunsoy. Ang sa ingong soy. Salamat ate from USA. Na imo loy. Iya din ni loy-loy. Abi na pupukan. Nara loy. Ang imo kiniba ko sa gilong. Gipilot din si ate daan. So, darati, dagan salamat. Nasig na hagbon pa upan ni kuya. Sunod. Kana. Iala, bi ayo kay ipakita ang cartoon. Tulis na ano masugid. Ay, ako naman kayo mo. Nara. Uy, kinuha ko. Hala. Ada ganit. Ang akin sa taga ni. Ako. Wala may gibutang ni ate imo. Tanawa sa sulod mo. Nawa niya. Tanawa niya. Agay jay. Ala di. Lagi. Iya gikwaon kay ko. Wa pa gibutang sa tanawa sa Agay sulod. ko, agay. Kabalo na di siya. Lo naisa kayo eh. Ala di lagi na niya. Di lagi na. Magpangayo eh. Di kurta. Pabutangan. Hindi mo kwarta ma. Di. Igna di. Salamat ate. Daya naman ate. So dani na po dayon para sa Ako Iya ate. Sis. Ate. Bata ba? Princess. princess. Ano si Udik kayo mo oy? Pangkuan, simbahay ma. Pangsimbahay ni Printitit. Princess. Di? Printitit. Nga. Wow, nice kayo. Atura lang. Paano mo dako pa man ka? Oh, salamat eh. Tipigan ma? Oh. May palaman mo. Sunod, daghan king salamat ti ang imong gipadala kay haom jud kanila. Ayo lagi pag una bi. Excited ra kay ka. Tiririt. Hala. Hello, ya princess. Murag kininay G pangalan dani. Tata. Dili. Hawa. Another one. Another one. Another one. Kuwar na sulod na na. Sulod mo. Dana na. Dili yata yung mga Dana na. Sulod mo. Mickey Mouse siya dili. Ang tata lagi mo. Dili. Lah, inukon mahulog. Ay, na. Unsa man? Ibunsin. Ayo. Ay, kani man tingnan. Ay naara. Princess. Ay kang princess di ay. Daghan kang Ako salamat. gamatoy kayo. Gamay na kuno iya gamatoy kayo. Adya san rin. Sunod dani na po dayon ta. Salamat eh. Da ibunsoy. Agoy bunsoy bunsoy. Bunsoy ni mo niya bunsoy na. Nay mga pangalan lagi gibutang ni ate sa tag. Kung di, Unsa may na pangalan Calvin? ka. Calvin. Wow. Susunod. Ang kuya Ako mo to si bunsoy nilakaw ta. Nabu. Ala, ya princess. Princess. Muna ako. Yay. Nice kayo, B. Karon na ninyo suluta. Karon na suluta kay ato pa man. Ni ate na ma. Dadadang. Kani. Ala, dara, ya day. Dara, ya day. Princess! Dara sa'yo. Princess na. Imo soy kaduha. Kuha na ninyo ha kay ato rin na suluta. Shoulder ko. Oh, nice kayo. No, salamat kay Te sa kwan. Oh. Sayal. Sayal na sayal. Akern. Akern. Ako. Ala. Ang kuya. Para. Bunsoy! Bunsoy, gihapon. Ladaba. Ganoon ka. Sa ingon. Salamat ate from USA. Suluto na ninyo ini kahuman karon na. Kana man, ilo
Dani na po dayon tayo. Ala. Laya ati ma. Uy, nga lang. Ya ati kami na na. Pero mo? Mga fishing. Ayo lagi mo una-una. Ay ati. Ay, yagi ate makay. Ay mo ma. Biliin. Parang murag imo ma. Hindi mo na iatag kung may pangalan. Kung ate lagi na. Diyan na. Kung ate. Si ate. Alera. Wala. Tapos ate dali nagbutang ka pa. Ate. Nice gyapon. Nice gyapon. Pero bisyo sa iyo sa dato. So, Dani na yun na punta. Laterno. Terno. Ay mama. Laterno. La mama. Juju vlog. Juju vlog. Oh, madani ka ma. Ay mama lagi ki. Ya mama kay. Ya mama daw ko kayo. Okay, tambok. Tambok man kay ka ma. Isa lagi. Ayo lagi mo una kay na amay mga ngalan gibutang gadili mo gud ni be ataw ana poy ila. Dani. Kayo. Nasa ghost. Ano sa wasi sa atin. Kuya. Naray isa na mo. Lep. Wala. Ala iya mama. Nale. Wala. Wala gyapon. May ngalan. Dana mo, dana. Gigid mama kay. Simbahay man tingali na ah. Iya Oh, simbahay din Siya, yun. daki- Nice kayo. So, daghan-daghan kayong salamat. Dili sila mingaw kayo basta walay ngalan. Sunod. Tididing. Love. Dili ato sa kuwan pinay ito yung mga ngalan dani. Dana ma. Wala gyapon. Tawa. Namrog iya mama. Tara na na. Ako. Iya na dumare. Naman original kay. Ako gina. Ay, iya gid ni mama kay. Huy, isa ba lagi mo? Tas. Naasa, Tara bulsa. na. Tara na. Ako na naman. Natsala. So, wala gihapon. Man upload and upload na. Export na. Tididing. Ding ding. Pula, tididing. Ngalan. Ngalan. May ngalan. Ah. Walay ngalan eh, ngalan ani. Murag feel ko ako dun eh. Gid na. Ano gid na makan? I feel you. I kill you. Lovely burn. So nice kayo. Nice kay sa nga tanan. Daghan king salamat ati. Nindot kay sa nga tanan. Daghan kayong salamat. Panaplen. Sunod. Unsa man? Kani. Oh, pana. Oy. Isa. Teredang. Okay, Ako. dyan. Princess. Ay, ako. Kuno daghan naman imo be. Kag. Puro siga. Gab. Gihapon. Sigab. Gap gap. Gab. Hindi mo na. So, kang princess. Salamat atel sa sanina. How about kanino? Princess. Hello. Princess. Princess. Wow, nice. Uy, mo din ni Bi ang naari. Di ba mo ni imong gi-order atong Cargo. Ay, inana? bagi pang. Pero mas kuan Sweet na. man niya, sweet. Kada may nagpipit. Daghang kayong salamat. Nice Ang kayo. sugoton din na ninig kahuman karon na. Sunod. Kana ma. Kanina po. Kanina Ay. din. Ah, Ringkot. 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 laringkot. Ana lagi ko mara. Ano na ringkot? Hindi mo siya ringkot. Ringkot. Eh. It is. Ay, kuan. Jacket. Tara na. Tara. Pale, ya papa. Ay pangalan. Uy, pangalan? Mamiyaw-miyaw na si Papa kanina. Nyaw mo. Uy, pagkahumot pa puno kayo. Oh. Lumot gid ang logo. Ako pag dili gid murag. Ya. Tara. May nakabutang na. So tipigi. Tipig, kay way nakabutang. Sabi ako na. De? Uy. Oh, naluya. Kada sa mga kuan.
Sunod. Sniffer ang Muchatra na si ate. Kana siya ma. next. Kanina po. Hala ka. Hala. Ay, nahulog nga nga lang. Leggings. Hala. Leggings, may wa. Ano ma? May pangalan na. Way pangalan. Namingaw sila kay way pangalan. Og naa. Na, Singita. para plain na rin nato. Kaya ba sina ay? Sagya. Pag iya. Sunod. Kanina po. Ate na. Sa ngalan. Tim. Bali. Lai, papa. Dakin siya. Pantem. Hala. Naroon po ako kayo masarap. Ay sabi. Ayaw pagwa ah. Kani walay pangalan. Bagya ate. Dili oy dako kayo. Ay, mama. Yung mama, gid. Daghan kay salamat dana sa nanatay butang. Tim. Ginsa man ni? Unte. Ah, good. Papa. Ano ka ah? Pay kay karon. Tididit. Mga polo pa. Wow. Nice kayo. Uy. Dali pay kay papa. So very nice. Masyado kayo kay bibis ba? Ug igang. Kung sa 7-Eleven na. Oh, Ivory, sir. Everest. Magkit kayo. Marain mo oh. Isa-isa karon na. Kalikod. Hala, puro-puro pa. Wow, nice. Ibiris. Good settings na. Everest. Ala. Sunod. Dungaw na si. Kani. Alam mo, isa. Ay, papa. Ya papa ya po. Kay nakabutang na ba mauntim. Pantem. Un-unan. Maununan ka karon. Tididit. Dali pay kay si papa. Ano, oh. dagdag, ya, papa. Lupig pa mo ni papa, kamo naguna. Wow. Nagapon si Calvin. Jean. Libin jeans. Ba. Isa karon na. What sa na papi kay ang kamera na mo. Sunod ting. Dami sa pa. Iya lagi una-unahon ba. Ay, papa. Nilusyon. Ano yun sa mani? So, tara. Pa, kuha ng kamera dito. Ayaw. Ayaw, Loy. Salamat as t-shirt from USA. Umana. Ito, lipayan yan. Kaya ikaw ititingin. So, sunod. Chocolate. Uy, dili ni. Di mo, murag di man. Alam, wala ay gibutang. No, ang ato man kalan ma. Chocolate Minis. sa tingalan. Minis. Mickey Way. No, daghan. Di, pasalamat ka, Tidi. Salamat ate sa chocolate. Weeks Oh, later. no. Ako na bang sunod. Snickers. Guys, gagino ko pa pala kayo. Ay, nice kayo. Sige, isunod. Salamat ate sa chocolate. Oh, dana isa. Doon nakabok. Ano? Dili lagi, Bi. Sunod. Nips. Chocolate gihapon na. Nara. Sama. Wala nakabuk guys. Dagyan tayo isa sa Ang sunod. Wow. Ha? Alaman naman. Skippy. Wow, daghan kayong salamat. Ati sa inyong mga blessings na. Di na sila paminaw, te ha. Na si Princess Laro na kayong mata, apil si JJ. O, kini. Sama ni. Palaman. Kalaman. Salamat ate sa chocolate. Dani na punta sa na yung mga palangalan, Dani. Bagi mama. Bagi mama. Ayaw lagi pong sa bahay. Ay, ate mo na uma. Pili na ay naas. Di mo pa Gis. Ayaw pag naada ni iya kung wala ni pangalan Dani, iya ni chat ang message. Wala. Message. Dumurog na akang ati Dani. Masyada kami ate mo. Dili nga ati. Ate from Miami ya. Mayami naman. Wa pa ta nakakuha na ako na ikuha ni ate kay walay pangalan eh. Nya tanaw na ko cellphone. Dagang salamat po.
Guess gapon. Sunod. Ano ni? Na Nutella. Wala na tila. Ti, daghan kayong salamat ti sa Nutella. O, pasalamat mo kay ate. Salamat ate sa Nutella. Okay. Sunod. Coffee. Yay! Miss Kapi. Daghan. Ada dugay biya kay itong nakuan o. Mahurot. Nahurot ka to iyan ni hala. Madam Tutsi. Nara ang sagot ni Bunsoy ni Loyloy ug ni Untim. Daghan kayong salamat ti sa mga gi-share niyong blessings nako. Salamat kay Ate sa kape. Tididing bang. Ala, nandun ka mo. Hala, naani pangalan? Michael Sinros. Basaha soy. Di basaha biya. Ay saba. Ay si Loy pabasa siya manghod. La. Kinsa man na? Kita. Basaha. Bye. Unsay ba? Mama. Mama, unsay mama? Ma. Kana why mana ona a. Ma. Ya, Maya Mia. Maya. Ang ate ni from USA. USA. So ipanghatod po ni nako ugma po ang ilahang mga bag. So daghan king salamat. Dana na nato ibutang. Sunod. Hala. La. Mau sudan. Sudan. Sudan din ni. Oh. Dili uy. No. Ay. Plan. Daga. Nadili na naman panood mo kay. Rate. Uy daghan dali ra kuno kay mapanos kay walay Rate. na mapanos ba ni. Na Spam. spam. Unsa ni? Spam light. Ang bato ako kakabaloan sa nalit. Unsa na Ang de? bakit ba na? Spam. Spam. Light. Sudan. Napaya. Student. Hala. Napaya. Burger. Burger. Oh, no. Nara spam guys. Daghan king salamat. Nanami panood-an. Sunod. Tididit. Alasyan. Neighbor. Neva. Ha? Neighbor. Nevia. Nebia. Ay, Ah, Nivea. right. Skin cleaning. Kinsa ta iyaning Nebia? Ako. Dili. Ato atanan. Dili. Ay. May pangalan. So daghan kang salamat nako kay nga Nubia. Gani Wow, shampoo. Dry. Basilin. Basilin. Basil. Dry Lotion skin gyapon ni. repair. Kang Auntie Mercy niya. Basilin daghang kayong salamat panghatod gyapon anak ko. Okay, siya man nag-vlog mo na. Sabon na. Tididin. Sunod. Colgate. Colgate na ba? Nalata ang kulgit. Nalata ang Colgate ko na. So 3 pieces. Daghang kayong salamat eh. Hello, nanagida mo pang kulgit. Tulong ka mo. Hala, nice yun, uy. Grabe siya ka Wala nice. tulo ka buo. Wow. Umot kayo ma. Daghan kayong salamat. Ikan gid sa panggawas. Sunod. Pax. Wala toothbrush. Toothbrush. Pila ka bok na? Ano ni kamay? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Oh, 6. Kita 6. 3, 4. Balik ko masakto na. Lusok na naman. Halak ka. Hala, chocolate. Chocolate. Yay. Chocolate. Pagpag din niya itong inipon mada. Vera collection. Kita lang. Panghatag mo sa nina to. Daghan kayong salamat sa tanan. Naragay, chocolate. Na yung mga pangalan na so karon Yay. direta Ako paingon. kayo. Iya, papa. Tididik. Look, papa. Higanting tin. Higanting tiin. Joe. Hello, siri kayo. Untim. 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 Ano po dyan ko siya o? Mama siya ko lang bukal. Kayo o? Oh, nara. Nagsot. Ela ko. Kalibin man ni amo ni imo pa. Pero pangalan mo. Untim gid, untim. Untim. Pa o. Papa, dagang kay salamat. Dagang kay salamat. Sigurado pa. Sunod. Ako Hala ako nga. Ngalan na. Hala mo siguro na inom bang agsiga. De, unto lama. Guys, oh. Hala din nila. Hala, nagsige. Loko, nagkada kayo lagi. JJ gido. Jay Yeah, princess. Jay. Ay, sigag yapon ako ba isa.
Wow. Di, pasalamat niya, Tidi. Salamat ate from USA. Uy, salamat ati from USA ka ni. Princess. Kaya na dati ang Princess sigaw Dia. ba? Narda niyo? Oh, princess. Hello, Princess Ma. Di, sigo ako. Hello, ko. sigo. Siga. Lasiga. Lap, iya jay kay Dani ako kay tanan. Oh, sige. Wow. Ako oh. Dadak ya DJ. Sigo ka na ko ni de. Patrayan ma ha. Unya na Sino sigo. nakit kun? Ako oblo. Saktur ma. Uy, ginuo ko. Grabe si ate. Saktur man si. Sigo-sigo raguti. Ilang mga sapatos das. Uy, agoy, ginuo ko careful. Intaw mo na din. Taw kapalit gani do. Oh, sigo na Hindi na pa sagutan. Sigo sa guno niya. Lo, nice kayo. Dagang kayong salamat eh. Salamat ate sa Tulad. sapatos. Ala. Ala. Patay ko ra. Say ya. Ala ka Dadak ma. ayo. Dadak ya ate ma. Sport. Wow. Nice kayo. Daghan king salamat eh. Apil gini akong anak kunda. Di ko din mo makuana ni. Sa may brands ani. Sige na ako. Nakuan na ni ay. Morga pon Kelvin. Kelvin. Kuan mo ni si ate pala ni. Kelvin. Sunod. Ano na? Cortina. Cortina. Wow. Ala oh, cortina gid mo. Napatug si pang cortina di mo. Ay oh, na ma. Ay dami ni mo. Ay, uwi na na. Okay na. Princess Pia Agulay. Di oh. Naman sila tong murag stick bitaw. Ada na sudlanan sa babitay. Nalo. Kanang baga nga kuhan. Na, kana oh. Kanang sila lang. Ah, Cortina. cortina di ay, cortina. Mo kuy bag mo. Dito mo bag. So daghan king salamat ala. Nice case ya oh. Pila ni kater upat, no? Upat tanawa. Dagan man. No, order na ito. Di isa, bi. Ano kasama to? Duha, ana abi. Ya, isa, dalawa, Tulo, tulo. Upat na dayon guys. Tulo na ni guys. Upat. Upat. Lima. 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 Wala pa. Napay. Dagan pa na. Ala. Unom. Dagan di. Saan siya? Cortina sana sa kuano. Ano? Ah, Taas Nalo may isa ma kanimo. Unom. Unom na. Nalo mo isa uno mo. unong pagkabuko. Unom. Unom. Ah, dani na sa kuan oh. Isa. Nice kayo. Walo na siya Mga guys. cortina, Walo. Cortina. Walo. Siyam. Daghan kayo. Siyam. So, diri na punta sa bababang. Loko. Ngalan. Ang pangalan. Buka ba ma? Yes, ganda ko ka ba makuno? Preso dito ma. JJ! Ila Joy. Naunsi mo. Wow, salamat Katie. Daghan lapang tulison masarap pagkanindot kay ani eh. Gigikan gid sa gawas. So daghan kay salamat ti. Ana na soy. Butang na ako diha. Ilan man na pay ko na mo. Ano pang di? Ah, duha man na loy oh. Ah, ibalik og pilo ka to nang kuan karon daghang kay salamat mga cortina to. So diri na po dayon ta sa ana di. Ano tiin ila? Kuya Bunsoy. Wala. Dapat. Di papa makay. Basta asking din pa ka. Level. Nabi niyo tiin kan. Wala. Kani tag-isa jud mo ani. Wala na ilain. Paano mo lang? Kana imuha na ma. Kani ang blow. Imo na guro. Pareha ra mini kuan og blow. Ay gamay man din ako ma. Kumida. Ah. Gamay? Amen. Murag tambal. Kana? Kana ang maragamay niya. Lubog na to jay. Si bag dili kana bag dili na na-enjoy. O joy ako ni. Ko buyod. Dili ay sa ni.
Ito na. Habol. Daghan king salamat. Higante. Igo, rumata. Dako mo sa matiin. Ha? Dako sa matiin. Sigo kayo? Oh, nice man sang black. Labag. So, Magaguyod-guyod. Dili. Dili mo yung igo na na dyan. iulahi. Hala, kani, kinsa ni tag-iya. Ako Pwede na kailan. Dili, gani ngalan. Ako lagi gamay ko na yata to. Di man gudiin mo kung ngalan. Daghan king salamat. Kani ako kana mo Jayda. Nice kaayo. Ang sabon na. Sabon. Daw. Kana mo Jayda. Mga daw. Sabon. Sigo kita. Daghan king salamat mga sabunan ni. Mawalang kagid. Walang kagid. Duha ka box, pilay sulod na sa isa at 12 pieces. Nakala kay 16 pieces lima. 16. Ana. Time. Wow! May time na din ma. No naman. Dab. Daw. Daghan, 16 daghan. pieces. May palmalip. Ay, safeguard di ay. Safeguard. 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 Natangaan ko kada safeguard. So mahatag ta. Mangatag ta guys sa usa. Hindi ko mo ang dala sa ate. Di ko ani ate ma. So, 12 pieces. Dog. 12 pieces dab. Dog yoko. Wala nakuhaan rin eh. Di ko ani ate. Ate. Kinsa nga ate? Di uwi ako kumarap. Ate. Kuhaan ko nun ni ate. Hmm. Kuhaan mo gani? Hmm. Lumot galing ni Keisha dito. Ano na to? Lumot ka ayo ma. Ano? Grabe ka kumo. Atong Klaro kang makapuwata. Maghumot atong wow. sige. Butang anak. Humot. Wala na. No more na. Wala na. No more na guys. Bye-bye. Bye-bye. Narabing. Kami ako baba. Labag na. Babag na. Bye-bye guys. Thank you guys. Meron ko siga ko doon. Siga yan. Yan na naka. So dani ra na human ang amo ang sa daghan kay salamat sa among unboxing no. Ati daghan kay salamat from USA o kuya pod ang Kuya Robert daghan kay salamat sa tanan-tanan pero tingin nilang excited sa ilang sapatos. Tanan excited pa sila. So dani tauna ni human naman wala na may nabilin. Mut kayo. Kayo. Ang nagsuot ba nila? Nanawan na karon. Awa. Uy, kani subli na mo. Awa. Wala. Wala na yun. Una tarani kang Igo mo ko ba tay? Igo. Awa mo masigat iya. Magaling ako una tarani kang Wow. Chocolate. jay jay. Chocolate. Wow. Una. Jay jay de. First time. First time. Nakapackage. Hindi kamay. Chacha kasi. Napakog sita. Oh, iya digid ni Jay Chon. Amo daan. Wow, nice kayo. Yan. Pangalan mo. Ano pangalan mo? Ano pangalan? Daghan kang salamat. Ano niyo? Ano naman ay nakabutang ba? Wala. Di bantay. Unsa na ina na mga ate Gigi yung kanin hindi pakita sa ina na. Apil ko. Pero mo ko balon sa masin. Sari? Kana ba? Duwa ka ba? Bawa mo na siya. Oh. Yan ni Jay Jay. So, alibi. Baha? Yes, that? Tanaw na to. Power dryer. Ay. Para pa kuan. Ano na eh, bye-bye. Walit na ko, mama. Mana ko ice cream. Power dryer. Wait
pwede na siya adjust. Pero nga. Mga kanya na kaputang Alibi, alibi. Alibi. Alibi ni bi. Aman. Kani ato na. Nice man kay yan baby oh. Sigo pa? Bantay. Ato ni. Wow, nice kayo oh. Hi guys. Saluyo, saluyo. Pagkasunod, dili na ka magpalit mag-read o mga party, no? So, di pa salamat ni ate di. Salamat ate. From USA na namin sa Lina Ugdan. Da! Sige. Kani, Sigo. murag luhag niya. Dari saluyo. Ana-anaon na na. Anak bi, anak abi. Na luhag niya ang saluyo pero nice kaysa nga Adjust. tanan siya adjuston na lang ni namo. Na butangan na rin namo siya o atong tepian rapi. No. Wala na may pang-skill na rin naman mag-listen. Wow, daghan king salamat. Sige, Bi. Salamat ate. Salamat ate from USA. Kanina po do. Alok. Alok kasuktuha. Uy, Salamat ate from USA. At taas lang ni. Pwede ni mo insert kay okay ra kay din ni. Hindi ka pang putil ulit ako sa lubon. Ano? Kano? Di mo ko. Dili lagi. Wow, nice kayo. Okay ra kayo kay kuan pa niyo kugak-kugak ang kuan. Katawa, karawa. Pero ang kani, sino tayo? Wow. Hintayan. O, nara. Hi guys. Na, salamat gyapon te. Salamat ate from USA. Kanali. Sana okay ang ngayon kasi ah. Wow, abrihe on. Kamera. Wow. Hello, binuog ko. Diyos ko, taro nga, bidi. Ang ngayon kasi adi. Salamat ate from USA. Tanaw dadto dayo. Salamat ate. Wow, Bi. nice kayo. Ang ngayon dyan kasi Lasig. da. Hindi, ali. Balbal. Balbal. Ang ngayon kasi sige. Ila. Labi. Bang bang. Ali dan, ali. Salamat ate from USA. Oh, iyo. Wow, nice kayo in Mickey Mouse. Hindi ko na Mickey Mouse mo. Salamat ate from USA. Nara yung Mickey Mouse mo. Here's the Mickey Mouse. Iyo, iyo. Tara oh. Tara ang ayan kasi oh. De. Alam mo rin magandidang. So, nara yan ni JJ guys. Daghan siya o jacket. Kapay kon ka buka o jacket to. Napanlakaw ginibi ayaw dyan ni O pang biyahe ba? Huwag na yung mga tugnaw ka na. Huwag butang na yung ka mag... itong urukan o. Urukan. Yan ni JJ isa. Duha. Duha, tatlo. Tulo. Tulo. Upat. Upat. Anim. 5. Ay, nakapilang part na. Unong. Anim. Butang niya tuukan ha. Anim. Ano na mawala na nilabot kayo kung ano na partner. Anim. Ito ang ngayon kasi dani kaning mga Pito. na mga kuan ba okasyon, mga Christmas party, okay na kini kanya mura sa jeb pula kuan lang. Lah. Pila to be? Pito. Ay, walo na. Walo. Pito. Siyam, nice kasi. Siyam ra kayo. Bi pwede na nini mo Christmas party bi. Ah, Christmas. Loo, nila bitang ganda. Siyam So na. siyam kawang
Ika na pulo ni. Niya, asa mong bag niya? Sapatos Ano? Napay sapatos na ko guys. Nara guys. Iya Amang sapatos mo guys. Tiginer kay bagwan lang. Grabe. Ani rag siga ya dito. Kunya iyang shoes day iko ang di aron makita ni auntie dali. Isibo jay. Ang sapatos. Ta. Wow. Favorite po na niya nga. Siga siga. Color. First time ni karon nakasapatos na sisiga ma. Tindog din di. Iyak ka. Grabe na na yung sapatos. Uy, tinuo ko. Sigo dili. Igo. Da. Nao. Uy, dili na ni mo eskwela. Anarag na party na ah. Kaya na nga yung sapatos ko itong iyan ni ate ma. Ay jay. Ni ate say say. Ang sakit ako. Wow, nice kayo. So, ang sunod, kuhaan na ninyong mga sagbot-sagbot ka na. So, daghan king salamat. Pagsuot. O, dito. UST. Ibutang na dito imo. Kay butang na nato sa drawer. Ibutang na nato. So, dani punta sa iya ni Princess. Saan yung butang mang? Ayaw na. Di na kadapit. Nasaan yung butang? Hobo yan. Karton? Doon na rin butang. O, ibutang sa karton sa na. Ay, di. Kaya ato pa na pangunan. Butang sa ala. Dito, dito ro. Okay. Oo na to. Sibo pa. Wow. Tuloy na lang. Alis kayo na. Dari ang taas. Tapos sa taas niya. Tapos dito dito. Tapos sa dito. Dito ka konti lang. Dito sa. Iba yung sana. Yung hindi. Ikot ra. Ada siya. Next ay lang. Yes. Wow. Bukas siya please. Dito. Guys, guys. Guys, Guys.
Selamat kita tinggal di nice guys. Tekan kita lagi. So dan kira ikut ni ada foto. Naik nanti saja naik. Ya, naik. So dan kira ikut sa mga video. No, ya. Tapi korban. Ako sa tapos siguro kaya ako hindi na ko siguro sa siguro kaya ni niya sa kalbo niya. So kanjud kayong salamat. Yan yung jacket natin. Rice pa sa kukonsulti na. Di pang katulugay mo ba? Para dali rama. Uang. Oh. Uang. With zipper. Nice kasi ang pagkatulong ko mo. Oh, nanasay partner mama. Kunig ako ganun nga jacket. I love it. This one. This one. This one. This one da. Bi, ayaw. Wala na ako nabili. Kaya kini mo, andi na bili. Tungaon. Tungaon. Unsa man ni siya na sa anong collection. Tungaon. Ferrero. Periro din. Uy, marites. Pag ikinilong ito. Na may So, kina. daghan king salamat sa agoy. O sa disoy. So, daghan king salamat sa tanan mo mga sulod at tino. Daghan king salamat. Ate from USE. Lipay yun ning tanan. So, ang kaning naiimong ipang butang ani kay Mia kang Auntie Mercy. So, ako ara nang ipanghatod ugma puhon. No. Apil ni ang tanan. Apil ni ang media. Sabon. Daghan kay salamat. Dili man ni sabon di. Mga lotion man eh. Ano, makatatak na naman oh. Lotion. Tunay karawan no. So, bibi, Linis kape lagi. ayaw na bit kay mahulog. So guys, ang sarap. Inani biya okay mo ni tagaan ni mo ni Chisel. Inani nga kape so mental na lang ang paliton. Nara. Dami kay salamat. Done of me. So ali na. Niya lipay ki silang tanan pagkuan mo sa mo sinina. Kampunaw. Kabungan. Kabunal. Tunaw ang isa naglaro karaw-karaw na siya kay pangkuan man siya sa mga gamit. Sige na kay. Amo na. Dito na mo tanan. Ano mga? Ikaw soy. Ganyan salamat Ate from USE sa mga
gamit. Daghang salamat ti from UST yung gihatag na mo na gamit. Daghang salamat te sa among mga sanina o bag sapatos. Salamat ate sa mga gamit na mo o sapatos o mga bag. Nya unsa pa uban? Chocolate, May mga chocolate O perfume, sabon. o Di ba na sabon perfume? Wa mo perfume. Lotion. Sabon o lotion. o kapit. Chocolate. Chocolate na pinakamatamis sa Pilipinas. So daghan kayong salamat ang mga kortina ug na nako ipangkuan ang mga kortina. So daghan kayong salamat ti sa tanan-tanan inubanan sa imo ang kapika sa kinabuhi na si Kuya Robert. Daghan kayong salamat pod. Ug salamat pod sa nagsubaybay sa mong mga video no, sa simple video pa naagyapon mo. Nagauban ka namo unya kato akong isa. Wala na to nagkuan si JJ kay excited siya dalabot bitaon niya iya. So daghan kayong salamat dani ra may kutom sa mong mga video. Simple videos ano sa kabaskog sa panlawas no. Ipalayo mo sa mga katalagman o sa mga disgrasya o more blessings na moabot po sa inyong kinabuhi no. Daghan kayong salamat unta ang basta ang amo daning konti is magpasalamat lang jud mi na dako sa inyo sa inyong gipang share na mo nga mga blessings. Daghan kayong salamat ug sa tanan-tanan kay bawo man gyud ta na kana ang basta si God nang bahala na asya na ang kabalo nga mobalos no kay basta mura kung gikaingon ninyo nga nimo nga unta tagaan lang unta kag kabaskog sa panlawas tinubanan sa imong family o more blessings na moabot kanimo ug daghan pud king salamat kay nalipay ming tanan no. Apil ako ang banana nga dili na magapil-apil ni kay mauwaw. Daghan gyud pong king salamat sa tanan pero yan na tong mga sapatos mga sinina pangsulot na niya okay jud kay sa nga tanan sigbo kay sa nga tanan namo. So daghan king salamat dani ra ko kutob daghan salamat o God bless na tong tanan. Bye bye. Bye-bye. Salamat. I love you.